Natigayon ang usa ka commotion incident sa usa ka balay Kalingawan nga nahimutang sa Federal 3, Barangay Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte niadtong gabi sa Marso 8 tuig 2026. Sigon sa report, sa wala pang insidente, ang PNP personnel sa Santo Tomas Municipal Police Station ni pahigayon og uplan bakal sita, uplan kapkap sa nasangpit nga bar alas 11:20 sa gabi. Human ini ang team mibiya matud pa ug mipaingon kini sa ubang mga beer house aron masiguro nga ang tanang mga beer house dili malutsan sa mga kontrabando sama sa armas, kutsilyo ug uban pa. Apan usa ka oras human sa ilang gihimong operasyon, adunay usa ka tawag nga nagpahibalo nga adunay kagubot nga hitabo sa sulod sa usa ka beer house ug diha dayon ang maong grupo nibalik sa lugar. Apan sa pag-abot nahupay na ang sitwasyon. Bisan pa niana ang mga biktima ug ang mga suspect giimbitar paghihapon pag-adto sa police station alang sa formal nga reklamo o blotter record. Apan sila mipili nga mopauli na lang. Bisan pa sa desisyon sa duha ka partido, ang mga investigador sa Santo Tomas Police Station padayon pa nga nagpahigayon og lawom nga investigasyon kalabot sa maong insidente aron malikayan ang susamang insidente sa umaabot. Gisubli sa Santo Tomas Municipal Police Station ang ilang pasalig sa pagpatunhay sa kalinaw ug kahapsay ug gidasig ang publiko nga i-report dayon sa mga otoridad ang bisan unsang dili maayong panghitabo. Katropa, para magpadayon ang kalagsik sa atong immune system, mag-Santon Vitamin C Pirmi alang sa niko sa Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Bong Omaki Algabri, XFM News.